Happy Sabbath sa tanang mga kahigalaan, mga kaigsoonan sa tibok na kalibutan. Salamat sa inyong pagsubaybay sa atong media ministry ug manghinaut kami nga kini makahatag sa malig-on nato nga pag-alagad ug pagsalig diha sa atong Dios. Sa pagsugod sa atong divine service, magampo kita kung naa sa inyong panimalay sa kitaas pagampo alang dini. O Dios nga naa sa kalangitan, ikaw may nagkontrol sa mga panghitabo sa kalibutan. Kung adunay panghitabo sa kalibutan nga dili namo masabtan, amo lamang kini niya kanimo. Nga imong gitugot na kining mga panghitabo adunay ikaw minsahi sa pagpamata sa kalibutan nga nahikatlong ug um, nahikalmot kanimo. Pananginan mo ang among divine service, ang imong mga pulong. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo, sa ngalan ni Gunung Jesus manuluhas. Amen. Adunay lamay duha ka mga panimalay nga gusto na akong igrit. Saway so pabor-pabor, mga suod niya sa akong kinabuhi. Akong unahon ang The Lone Survivor sa mga katigulangan ng mga sirano, Si tiyak naning sirano nga naasa kumagaskas ka City. Kauban sa panimalay, kauban sa panimalay nga naminaw. Si Phelma, si Boy, si Geging, o ang iyang pinalangga nga bana, kaubanan ng no sab, ni Lovell, o ni Aris, o gang uban pa, base nga ako nalimtan. O ako sabi great ang bugtong nako nga igsuon. Kami na lang duha ang nabili ning kalibutana. Uno mi makasusubo na ang upat mga kaigsuonan unang mipahulay. Ang akong igsuon nga naa sa Amerika. Si Romy Sirano, kauban siyang pinalangga nga sawa sinang minda. Wala ko balo, asa ka mga estado. Apan ay balo ko nga naaka mo sa Amerika, either Florida or Michigan, whatever, wherever. The lone survivor nga akong igsoon, mga kaigsoonan. Apan na doon ay lain na among ikrit. Kami ni Mrs. Sirano. Pinalangga kayo naman ni nga girl. Kalin siya, nga nurse diha sa General Santos City Doctor's Hospital our greetings and happy Sabbath to you, mga ka, among mga pinalangga. Nining adlong igpapahulay, adon ay pinasahi na minsahi. No? Nga akong idalakan ninyo. Pero nireflect lang sa akong una-una ba, katong atong leksyon kagabi. Eh. Kato bang philosophy of humanism. Kanang giingon sa akong higala nga philosophy nga akong nasabtan kay abin ninyo sultian tamo. Karang philosophy and humanism, paborito na sa mga leftist. I would like to tell you, paborito na sa mga leftist. That's why I can understand. Nga nagingon, nga nga tong kalisod, atong kagulanan, mao ng impirno. Mao ng impirno. So kapobrehon, impirno. Ang ato konong langit o eternal life, kanang naa ang atong panginahanglan, unya makatabang ta sa atong isig katao. Ugunya kung manggitabangon ta sa atong isikataho, mamatay ta, makabaton eternal life. Ang eternal life sa humanismo mo, mo, nga ang imong alam sa sama ni Dr. Jose Rizal, buhay lang hangtod karon. Na Namalando ko karong buntag, no? Lugar mo origin na atong hagoan ang eternal life nga ang atong ngalan magpabilin. Laparohon nga akong tuong aping ihatag nako ang wala. Aron lang yun mahinumbun muna ako. What for? Come on, that's pure humanism, mga kagisunan. Anyway, setting aside nyan ang mga reflection. Ang atong topic ko karong mga kaigsonan, naguluhan, day of self affliction, day of self affliction, ang adlaw sa pagsakit sa kaugalingon. Ato kining makita ang atong teksto kung naamo yung mga Biblia deha nga naminaw. Basahan ninyo sa Leviticus 23:27 laktaw 29. Leviticus 23:27 laktaw 29. Og sa ika kaadlaw, ka sa ikapito nga bulan mao ang adlaw sa pagtabon sa sala kinibalaan nga panagkatigom. O kamu magasakit sa inyong kalag. Bisag kinsa nga makaplagan nga wala magsakit sa iyang kaugalingon. Niyanang adlawa siya pagaputlon taliwala sa mga katauhan, Mga kaigsunan, mau ang fokus sa atong pagtuon. Unsa man kining gitawag adlaw sa pagsakit day of affliction. Ang kalibutan karong mga kaigsuunan giinterpret nga ang adlo sa pagsakit kanang physical gyud nga imong sakiton ang imong kaugalingon place with your indulgence ako lang tuyo ko ng akong laptop kay usa nga moro mingi atong mahimo ni eh. sulay so, lang yung tanaw sunay so, pagtulunan sa India nga pila kilometros pila ka adlaw magroll sila muligid magligid-ligid siya hangtod pa ingon sa templo dili na sila murakaw kung pila ka kilometros ang ilang gisad sa ilang dios dios mao nang ilang pagligid ligid ligid gitawag nila rolling holiness self affliction god na gihapon sa maong nasod ang ilalahin na pod crawling holiness mukamang mga kaigsunan, mukamang. O gunya, kung na, -templo, na ka templo, pila ka adlaw ni mukamang. Dahil kamula kao. Kamang, kamang. Gitawag nag -crawling na crawling holidays. Naapod-dapod sa mong nasod, muling ko muhigda sa mga lansang nga gipataop sa kahoy. Ha? O gunya, doon na po yung gitawag walking on the fire holiness. Baga Nakalayo. kalayo mula kao kining mong mga tao. ugunya sila makabaton kuno og pagkabalan. Kaya na purify na ang ilang kinabuhi, Pinaagis kalayo. Come on mga kaigsunan, ang Pilipinas wala magpaulahi. Na ilang paagi sa ilang self-affliction, pagsakit silang ilang kagalingon. Sa paraon sa semana Santa, ay muna makita sa Pampanga, the flagellantes. Maghubo sila dahil may ilang gunitan nga magalabyog-labyog nga latos. Tunok. Dahil ilang ilabyog pengon sa likod, magkasamad-samad ang likod, magprosesyon, dugo og na. dili na jobos mga kaeksunan. og unya ang kulminisyon mga kaeksunan. mao ang ilang pagpalansang sa cross. Literal, physical, og actual. Imo e, yung makita na, nagdupas cross. Kahit batod pa nila, pinaagi nagsakit sa kaugalingon o kunya ang pagkabalaan. Pero nalakoy, ko isugyot aning kapalansang. Tangtangan ninyo ng hikot. kay si Yung hiktang wa ang ng tiil o gawak. Karang yung magbitay mo parehan ni Yung Isus. inyo magkuhang kopyahon. Nga nung ikot-ikot mag Iksuon, ako nang gidala ninyo. Ka Kaya na misinterpret sa kalibutan, ang pulong magsakit sa kaugalingon. Magsakit sa kaugalingon. So atong ang kini. Atong masabdan kung atong interpret ang duha ka mga terms diha. Day of atonement o day of self-affliction. Kay kini nagsunod man. Gisilibrar ang day of atonement adlos pagtabon sa sala, kada ikanapulo kaadlaw o ikapito kabulan sa tuig. O niya, kay ang sangtuaryo, ano na may duha ka mga apartments, duha ka kwarto. Holy place o most holy place. Kining holy place, kada adlaw nga serbisyo ang saserduti magabuhat niya og ang dugo nga halad sa taong nga nagdalag halad, isalod sa planggana, ipisik sa kortina nga mo'y nagdivide sa balaan nga dapit o sa labing balaan nga dapit, ipisik diha. Simbulong ang sala na deposito diha. Wala pa mahinlo eh ang makasala. Kung baga, piyansado pa siya. Pagabot sa Dio Batonmen, ikanapulo kadlaw sa ikapitong nga bulan sa tuig sa kalendaryo sa mga hudiyo, ang labaw nga sa musulod na paingon sa labing balaan na dapit. Ugunya ang iyong seremonya, mao nga dugo sa halad nga kanding ipisik sa kahon nga naadiha ang napulo kasugo. buti pasabot gapuso ng napulo kasugo dili na makakundinar sa makasala kay ang sala sa makasala nga deposito sa kurtina sa sangtuaryo gihiluan na pinaagi ini dayon mugula ang nabaw sa sudote ugunya musingit siya sa mga katawan ang inyong sala o Israel na pasaylo na sa atong Diyos. Litukon sa labawang sa sirdote ang pangalan sa Diyos. og unya pag-anong sa sirdote, labawang sa sirdote, na napasaylo na ang sala sa mga tao, ang tanang sa mga taga Israel, manghapa sa yuta. Ang ilang paghapa, simbolo, nga dili sila takus, na nagdahunog ang pangalan sa Dios. ni ka ni ang Dio Batonan. Now, ngano nga nung ako ng isgutan? Kain koneksyon na ng mga kaigsyon mo Sa dili pa mo abot ang pizza dress mga kaigsyonan. Sa kapito kaadlaw. Sa pizza uno mga niyan Nianang maong bulan ngay kapito ang mga Israelhanon, mag na palibot sa santuaryo, Napulo kadlaw. Pastor, para sa unsa man ang napulo kadlaw? Kanang napulo kadlaw sa dili pa ang adlaw sa pagtabon sa sala. Muna ang gitawag, day of self-affliction. Adlaw sa pagsakit sa imong kaugalingon. Unsa may buhaton ng adlaw sa pagsakit sa kaugalingon. Ang imong buhaton mo, sulod sa napulo ka adlaw magapamalandong ka og unsa ang imong nabuhat nga sala pag imong nahinumduman nga nakasulti kag maot nga sinultian kang talpulano pangitaas talpulano og makig husay ka kung imong duman nga nakasulti kag bugat nga sinultian batok sa imong asawa o ka, nakalimbong ka sa imong banay, nakalimbong ka sa imong asawa, mudul ka kaniya, o mangayo kag pasaylo. Kung nga kay nalimbungan sa panginabuhi sa negosyo, muadto ka ni atong imong nalimbungan o mangayo kag pasaylo. Day of self-affliction. Ang gingon nga pagsakit sa kaugalingon mo nga ikaw magapamalandong sa imong kaugalingon unsay imong nabuhat ayaw nagligid ayaw nagkamang ay nagpagpalansang muadto lang kas tao nga imong nasadaan mangayog pasaylo Dayon, ani ang mga kaigsunan. Kay adunay problema niini. Ang problema mo sa Leviticus 23:29. Leviticus 23:29. Bisag kinsa nga tao nga dili magasakit siyang kogalingon, ang na nangadlawa adlaw pagaputlon siya gikan sa iyang mga katawan. Mura gamay ng nang pulong putol no? pagaputlon. Pagbasa nato, wala. Pero kanamo nga nagtuon sa kasulatan. Nagkuti-kuti minini pagtuon. Kaya Bible, kuto diyan nang gitawag, tagaputlon. Tungod kay kami, nagka-eskwila sa si seminary, nag-research kami sa mga Jewish nga mga balasahon sa mas misna. mo Muna ilang mga oral tradisyon o guban pa. O gamong nakaplagan sa among pagtuon na kining pulong cut-off, ingon ang pag-operate. Kung kining tawhana wala maginolsol og unya adunay ay report sa ilang leader hinumdumi nga ang division sa leadership usa ka leader kada napulo, usa ka leader 50, usa ka leader kada gatos. so kung adunay mag-report nga uh, leader kini si Pastor Serrano ba man? Gisultian ko sakit kaayo na hiubos ko nya nagkaistorahin na may hindi yun, yun mga ipasaylo. Sa diha, kami mga kaeksyonan og nakaplagan sa leader, na tinuod yun, nga wa ko mga ipasaylo sa akong nabuhat. Ako pagaputlon. Nao niya, mura na sa inyo na pagaputlon. Ang pagaputlon puti pasabot. Dadon ka sa mga sulugoon sa Israel. Dayon dadong ka pagawas sa kampo. Did ka sa gawas tam kampo. Unsa man nga punishment? Ang punishment diha mo, nga kung ikaw na na sa gawas kampo, ang kaway sa Israel nga mga hintel naghulat nimo. mo. ninitan ka didto nga buhi mga kaigsoonan. Ha? Mo na sa atong sinultempa, ha? Ibahog ka sa bakunawa mga kaigsoonan. Ambot, o siya may tabunin mo dito. Mamatay ba kag mabuhi, uwa ta kay balaw. Cut off. Kuha ang kagikans panon sa mga Israelan. Ibahog ka sa mga hintil, mga kaigsunan. Bahinong daan nga mga hudiyo, ginganlan kining adlaw sa pagtabon sa sala Yom Kippur. Ngahum ang pulong Yom Kippur, butibasabot, adlaw sa paghukom. Ang Diyo Batonment Yom Kippur, adlaw sa paghukom, nga naman, kay kung di ka magsakit sa mong kagalingon, ibahog ka na sa mga hintel, mamatay ka dito. So, ingunini eh, ang operation sa day of self-affliction. Karon atong i-contextualize. Gusto na ko nga inyo akong masabtan. Sa pagbuhat o guhali, o sa pag-deliver o guhali, dagag mo dilo. Dagag mo dilo. Ang ako mga estudyante sa uh, homiletics nagkasabot kasabot ni niya. Apan gusto na akong i-review. Ang homiletics mo na subject na akong gitudlo sa Montevideo College. Nga mo niya ang art of making sermon design and art of sermon delivery. Dagang pagi. So na ay gitawag scriptural narrative. So, ang sugilanon sa balang kasulatan, imo lang isaysay, dahil kuhaon ang mga leksyon, imong i-expound. Muna gitawag scriptural narrative. Ang uban doon ay gitawag division of clauses and phrases. Putol-putol okay, ni mo. Ado na sentence o ka clause Dahil ni ana, imong expound, imong ipadako, imong ipalapad. Ha? Dahil sa sermon delivery, doon ay gitawag contextualization. Buti pa sabot, nga ang paghitabo sa unong panahon, imong ihatag o sigilanon sa karon ng mga sinultian. So tumuti ko sa kitawag contextualization. Nga isaysay sa akong sugilanon sa karon nga mga kapanahunan. Pero ang leksyon tua sa, sa balaang kasulatan. Paminaw ka mo. This is only a fiction nga muhaom sa sugilanon sa balaang kasulatan ng akong igahatag kaninyo. Di ay panahon. Di panahon nga may presidente sa Pilipinas nga gikapoy. Ugon niya niya ng hapit na mugabi. Hapo na. Milakaw siya sa patio. Tingali, rooftop. Nihanggap ug hangin na presko. Pagdungaw niya dito sa ubos, tunay iyang nakita. Ugo ang iyang nakita, pagkatahong nga babae. O ang iyang talan, ah, ang, ta, ang, iyang gibuhat dito. May gibuhat sa usi kababay nga nakapahagit sa pagkalalaki sa presidente sa nasod. Tungod kay kini nga babay nang hugas sa iyang kaugalingon. Tatao makita siya dito sa itaas. Hilabihan ka klaro. Kay kini mga kaisunan ang iyang banyo walay atop. Mau nang makita siya sa presidente ibabaw sa patio. Hilabihan ka klaro. Dayo ng presidente mitawag sa PSG, hinumdumi ha. This is contextualization. A fiction to fit in the biblical story. I hope nga inyo kong nasabtan. Mo nga magbuhat mo gwali, butangan ninyo mapamaagi aron ang tao di maminaw. Ugo niya ang presidente mitawag siyang chief sa PSG. Presidential Security Group. o na sa chef. Nalira ko. Kaysa ba ng babae niya na naghugas yung kogalingon? Diya sa bathroom? Kaysa ba na? Nangutana ang maong presidente, muragwa lang bitaw emosyon. Kaysa ko na? Muragwa lang? Ha? Kaysa ko na? Murag nangutana lang out of curiosity. There was no emotion. Ugon niya ang PSG chef nagingon, Ah, Sir President, asawa na sa atong scout ranger na sundalo. Isog, buhay kikadlukan. Ingon dayon ang maong presidente. Okay, salamat. Mga kaigsunan, nakaplagan di ay nga kining babae, minyo. Pero nakanindot lang sa iyong pagkaminyo, batanon pa. Unya gawas nga minyo mga kaigsunan, may mo regular sa ukal iyang Ha? May mo regular sa kaugaling. Muna nga na maintain ang iyang vital statistics. Ha? Di ba na ay mga minyo nga usahay maalaan o dalaga? Ha? Unya kining atur mga asawa malipay pod og inyong nis. Ha? Mupahiyong-hiyong pod. Di dayon hapakunang naong sa nag mo, Hoy, minyo nako. Upahi yung rapor. Giganahan, mga kaigsunan. Paminaw mo dahil mga asawa mo. So, milabay ang mga kapanahonan. Gitawag og balik ang PSG Chief. Chief Daliragod. Yes, sir. President, on sa man. Chief, nahibalo na ka nga dunay da kung gubat sa Marawi. Remember, I am just contextualizing. Dahil da kung rebellion sa Marawi City. Yes, sir. Nahibalo ko niya na. Gusto ko nga ambana ni adtong babae nga naligo. O nga naghugas siyang kaugalingon. Gusto ko nga i-reassign dito sa Marawi. Aron makatabang. Kay isog man din ang nga scout ranger. Aron makatabang nga mahunong na gubat dito sa Marawi City. Ha ah, mga kaigsunan, akong gilantaw. Gikarga ang maong bana nga sundalo. Gikarga sa helikopter, gideliver nga ito sa Marawi, araw mo sa mga kaigsunan. Ang gubat makalilisang, unfortunately, ang sundalo na matay. Akong ipamalandong, mga kaigsunan, ng Presidente, may proklamar sa Executive Order number 666 ni Adtong Pitsaha, ngayon giproklamar proklamar nga pagkamatay ni ini nga sundalo o paglubong hangtos paglubong gitawag kini og national mourning national mourning adlaw sa pagbalata walay trabaho ang tanang publiko o privado nga mga buhatan walay trabaho kay deklarar sa presidente nga national mourning Ugon niya mga kaigsunan, giorder sa presidente sa mong executive order 666 nga kinanglan ilubong ang mga sundalo sa libingan ng mga bayani. Full military burial ang paghemoon. Un sa manini, 21 kabutubuto sa pusil kay kini pagpahinungod sa taong dungganon na namatay. Kay gipakita sa presidente nga kini pagpahinungod o pagpasidungog sa mong sundalo. So akong gipamalandong mga kaigsunan. No? Akong gipamalandong Nga na panahon pagkamatay sa sundalo mga kaigsunan. Ang Philippine flag, half mast. Nanasto nga. Simbolo nga adunay pahanungod sa mong kamatayon. Tibok flag sa Pilipinas, half -mast. Mast. So, mga kaigsunan, bisan pa si Mrs. Scout Ranger, masubo, pero magtanaw si Esplad na tunga na lang, wa ipataas na as katunga, pahinungod siyang bana, daw nawad ang siya, o kagulanan, mga kaigsunan. O sa dito na salubong akong gilantaw, akong imagine, na dito sa lugnganan, sa libingan ng mga bayani ang presidente mismo mo sa asawa sa sundalo nga namatay sa Medal of Valor kanang medalya sa kaisong dayon ka sa na ang anunsyo Nining atong pagdubong sa pinalangga nga sundalo nga maisom. Akong dublihon ang benefits sa asawa na nabilin. Ha? Ayaw mo kabalaka ka, mangutang ko, kasa ko mangutang. Basta lang, akong ah, panungdan ang byuda. Dahil kipilo ang flag, nga sa mong lungon, o ang pinilo ng flag, gihatag sa asawa. Karon, mga kaigsonan, may novina, nga gihimo, patay ng lawas. Gamito na to ang sinutihan sa kalibutan, novena. Tapos 40 kaadlaw, gitawag na usap sa presidente ang PSG chief. Chief, gusto ko nga ipatawag ang biyuda sa sundalo. Kay personal yung kong mamuhatag pasalamat. Ngayon gihatag ang iyong kinabuhi para sa atong nasun. So karon na nang asawa si Mrs. Scout Ranger. Igo na presidente. Guwapa, pa man dai ka Mrs. ni lang intahon ang asawa. Og nagingon ang presidente. Mawala koy batasan kung dili ko muhatag og pagpasalamat kanimo. Sa unselfish na serbisyo si mong bana. Ako kang proteksyonan kutub sa akong mahimo. Tungod kay ang imong bana mihatag sa iyang kinabuhi. Ako'y magatanaw sa imong kaugmaon. og aron ako masubaybayan na ang imong kaugmaon. Din ka mo sa balay presidente. Kay total nagbulag naman mi sa akong asawa. Ang akong asawa to man sa Europa. Wala man diri. Duga na may minagbulang, bulang. To asya sa Europa. Bosa, diri ka mo puyo sa balay na sa presidente. Kahimuon ta ka og asawa. Remember, this is contextualization. Ang PSG chief wala mahibalo. Nga nung nga ang sundalo, scout ranger sa Marawi, wala, wala masayon. Wala, gyo na sayon. Ang presidente Ramoy na siyang yang kaugalingon. Ang babae mga kaigsunan nga nakita dito sa bathroom. Akong i-review. Ngano nga ang presidente grabbing attraction. Ang gibuhat nga babae was very seductive. Kanang puertig makapahagit sa pagkalalaki. Walay makadumili sa talanahon. Bisa ng presidente, wala makadumili. Nga nagtanaw. Ang biyuda, na sa kagool. Sa grabe no, pagkagamay nga ang kalibutan. Sundalo akong bana kani adto. Pila madawat? 30,000 pesos sa gyud kada adlaw. No. Kada bulan. Karon, first lead din ako. Wow, mga kaigsoon. Murag na kada bingo ang mga byuda mga kaigsoon. Kung imong tanahon mga kaigsunan, ang gibuhat ni nimo presidente mo perfect kay ang plano ang spokesperson nga si Secretary Panilo, Secretary Harry Roque, Secretary of Praise Martin Andanar, o si Secretary Bungo, og ang Chief sa PSJ. Blind, wala kay balo sa katuyuan. Nga ibalhin ang mga bana sa Marawi? Wala. Para kanila, routine lang to ang pagbalhin sa sundalo. Murang kasagaran lang bitaw, anak, ah, mag na. Ah. Para karon ang presidente, Nanana ang babae siyang panimalay. Nag-enjoy o honeymoon, mga kaigsunan. Honeymoon. Para kaniya. Perfect ang krimin na iyang gibuhat. Batay. But, Niay chairman of human rights. So to speak. Si chairman Tito Gaston. Miadto. Remember, ha? this is only a contextualization. A fiction miadto sa opisina sa Presidente for a Caucus. O nagingon ang chairman sa Human Rights. Mr. President, na ako'y kaso nga imong e akong i-relate ka nimo. Although independent body man ang Human Rights, pero gusto lang ko nga kanabang magbaylo-baylo pang unauna. Adunay sa pian ng tao, kansang silingan kabos informal secular Islam area. Gamay ra yun, ang iyang propiedad. Dayon kining sapian na tawo naglisukog og badlong siyang gibuhat kay puerte ang iyang connection. Aduna yung mga political connection nga kung imong tan-aon murag almost untouchable. Ingon ang presidente. Unsa gibuhat na itong tawana? Siang gibuhat sa mga tao nga sapian, ge eject gipapahawa ang katong informal settler, dahil gikuha ang propiedad nga gamay. Mga nang naglisod ko, Mr. President, unsa akong buhaton yung kagrabe ang political connection ng tawana. Ingo e Presidente, Mr. Chairman, Human Rights, Hinomdome, protector ko sa human rights. I hate drugs. I hate corruption. I hate oligarchs. And I hate oppression. Ha? Kung kinsa man tawa pusila, po sila, patya, ako'y manubag korte. O andam ko nga muadto sa bilangguan tungod ugalang lamang sa pagproteher sa ustisya sa mga kabus ng mga tao. Yang young ang chairman. dahil nang mutanan ang president. Tell me, who is that guy? Soltea ko kinsaning tawhana. Karo mga kaisuran, putlo sa nato abangan ang susunod. Putlo na tong istorya, ha? Putlo na tong istorya. Kay balang kasulatan na gingon, Lucas 8:17. Walay mga butang tinago na dili ipadayag Walay mga butang sikreto sikrito nga dili igapadayag. O walay mga butang gitago nga kidili may baluan sa mga kadaghanan. Wala. Kagabi eh, sa nag-review ko sa akong presentation karon na ko na samtang dito pa mis bayuga na rano na asahin. Sa distrito ko, hilig ko og mga animal life, mga kaigsunan. So kung unsang ako magyan sa distrito ng mga mananap, ako nang koleksyon nun. Busa sa balay mga kaigsyon, mura nga zoo. Gakumpli na akong asawa, pero muna akong kalipay. Na ako kaguwang, kagwang, na, na uwak, na kalaw, unya, na periko. Ang warag yun ako mga kaigsyonan, ang halas kay Morgay, tanang mananap, mga yun akong kikadlukan. Arita sa periko, tanang parot, perot. Hmm. Ayaw na rin pronunciation. Pero, okay? Usaka pa na na ang among anak nga lalaki sa nga si Norquez nagdagan sa balay. Sa pa, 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 Ang ako mga classmate ba, nagingon nga, ang ato ko nung periko nga nakabuhi naa sa unahan nga balay. Kaya nakabuhi ang among periko. Pero tinakong gula. Pila nakaadlaw. Pero tinakong gula. Kaya katunga periko, musulti na raba. Oh. O nga, kaya nga sinultian, ganaan ko kay mo yung hinong duman. Bisang kung basta makita ang kumuhin nga Papa Wendell, good morning, bisag hapo na, good morning, hapo na nga periko. So, niya, tuko sa mga balay, ang gitudlo mga bata, niya, tuko. Mrs., ako kita ara ang periko ko, stas, ang parot. Nakabuya nga akong periko basig, nasa agdari basig, ni duol sa imong periko. ko. wala man, sir, wala man dugay na na yung mga periko. Eh, siya, dugay naman eh. yun. Sige kami ni sa among farm. Sige kumawa ba? Ah, bimangod ako, mo ni ang amo. Ay, siya dili sa ron. ni. Eh. <laughs> Dahil ang periko, sige tanaw na ako. Ako na na nag-ilagyo -nag ni ako. Pagkadugay ni Ingo man ang periko. Papa Windel, good morning. Ingo na ako, misis. Ako ganyan ang periko. Kaya nga ako nga lang si Windel. Naulaw ang babae gikuha ang pirit ko, giuli sa ako, dahil nagpakiloy siya, sir, kining hatagin na lagi 50 pesos, isuhol na sa akong bata nga ni Kat Kat Star Apple, yung nagkuha niya. Wala ikuti-kuti, ako ang kada Kanang 50 pesos, bihan niya itong panahon na 1980s, dako-dako na bihan, ang ako ang mga kaigso. Ang ako punto mga kaigso, di na matago. Piriko ko mga kaigso, ang tagong di na maka, di mo matago, di na mamakak mga kaigso, di na mamakak. Si Adan Siba, sa diyang nga nakasalas, tanaman sa Eden Basa, Genesis 3, verse 8. ug sa nakadungog sila sa tingog sa Dios, sila may tago, gikan sa presensya sa Dios, didto sa kakahuyan. Wow, mga kaigsunan. Unsa wow, nga klase nga pagtago gikan sa presensya sa Dios nga to lang nagtago sa kakahuyan? Hunahuna Huna ninyo mga kaigsunan, og ta dito sa punuan sa palkata, di na makakita ang Dios nato. Come on. Hiding from the presence of God in the midst of the trees. Ah, kumagayong kaninyo. Kanang atong pagpakasala nga atong gitago-tago. Kanang atong pagpakasala nga wag may mahibalo ang atong isig That is only hiding behind the trees in the presence of God. Oh, mga kaigsonan, Nakainom ko ni na atong scout pa ko, boy scout. Kaya nga akong high school pulos boy scout kay contestant ko. May contest na sa Davao. Kaya dito man high school. Surprise game. Longest line announced. Di ugasa. Mo, linya, og na kapadaganon o Ang narani mo, mora ilinya o taas nga linya. So, buhigda, pagsumpay-sumpay, hubog sinina, Sumpay-sumpay yun. Sapatos, isumpay-sumpay. Liston, isumpay-sumpay. Pantalon, isumpay-sumpay. medyas isumpay-sumpay. Itawag ka ng longest line. So kami, isun nga kuntistan, hubo namin, tanan, Then, garis na mitanan, tak Dahil gariis naman, nga walay putol. Dahil pagkadugay, higda namin, higda namin. wana Ang among kamot, gana na. Kaya rumabot panguban, para mo taas yun. Ang among troop leader, mo'y nag-supervise na mo na yung sana mo kakaubanan, di angga na mong aki. Nalimot kong kisik yung alam, basta aki yung eh, ang pangala, among angga. Oh, ging na sa among scout leader, nga, hubuan ang yung pantalon, kaya mo na maliwa mahubo, sininawa Hubuan na pantalon, sa diliko ko, hubuan ang yung pantalon, pantalon. kay mapil di ta. So siya, paghubo, paghubo karon hayang siya, o kulub, ni kulub siya. Pagkulub niya, Ningo na scout leader. Aki, buslot na mong brief. Hayang! Pag hayang niya sa Aki, buslot kaya po ng atubang, takilid. Sa ninumdong mga kaigso na malandong ko, nini mga sekretong mga sala. Mutakilid tag mo hayang. Buslot ang atong kasing-kasing sa atubangan sa Diyos. Besag on sa atong posisyon, kung naatay mga tinago sa atubangan sa Diyos, mutakilid mo hayang, mukulong buslot gida makita ang mga buslot sa atong kasing Karon, setting aside the contextualization. Human ang fiction. Human na ang contextualization. Moreta sa scriptural narrative. Mo ang na akong gamiton karon nga modelo. Scriptural narrative. Ang pagsaysay sa sugilanon sa balang kasulatan. Sa ikaduhang Samuel, Kapitulo magsugod sa dos, paingon sa ubos. Akong sugdan sa pulong, once upon a time, there was a king. Usa ka panahon na may panahon nga dugay nang ng May usa ka hari, nga sa kilom-kilom nga panahon, may ato siya balkoni, og nihanggap og hangin. Ug sa ibabaw siyang ang balkoni, nakita niya Nagingon ang Biblia. He saw a woman washing herself. The woman was very beautiful to look upon. Exacto yun na open and close quotation. Ang nakita sa presidente, ah, hari mga kaigsunan. Mong usaka babae, duha ang iyang nakita. A very beautiful woman washing herself naghugas sa iyang kaugalingon. Og sa dugay nga nangutana ang hari, kung kinsa ng babayhana, nagingon ang iyong sinugon, senior hari, karang babay nga nakita diha sa iyong banyo, si, si Batshiwa niyang pangalan. Asawa ka na siya ni Uriah, nga hitay, nga sundalo nimo mo, senior hari. Iksoon. E, ang uban ninyong picture nga pakita si Batsiba na swimming pool. I disagree with that. Kaya kung mutanaw ta sa historical background, ang swimming pool ni Adtong Panahuna para na sa mga sapian o para na sa mga harianon na kaliwatan. O kining babayhana nga si Batsiba wala ni ana nga kwarta makaisunan kaisunan. Asawa lang nga ordinaryo nga sundalo. Busang dapit diin kining open and close quotation, beautiful woman. Open and close quotation, washing herself. Banyo gyuto mga kagsunan. Nganong makita man, kaysa dito may sa Israel, among nakita ng mga makeshift ng mga building, sama sa mga toilet, sama sa bathroom. Igo lana siyang bumbungan, may dingding, apan wala yato? kay ang atop mga kaiksonan dili gikinahanglan tungod kay ang ulan kaduhara ulan didto niya nang dapita sa usa ka tuig busa wala mga kaigsonan ugon niya kining mga kaigsonan atong kuha ang pulong washing herself dili kini kaligo but this is a girl thing doing personal hygiene ayo pinyo ko masabtan mga bana kamo mga ba ng mga bugo mo, di mo kasabot unsay washing herself? Karong gabi eh, kuyog sa inyong asawa dito sa banyo, tanawa o gosang washing herself. Huh? That is a girl thing, girl thing. Huh? Personal hygiene kana. na. Okay. Now, dun ay gusto na ako i-share ka Part and parcel is akong lecture sa happy family. The psychological nature of a man and a woman. Ang babae, mahagit ang iyong pagkababae. Kung ang lalaki ngayang bana, ginapalangga, ginarespetuhan, ha? ginasultian o dili sakit na sinultian, o kunya manginunaon-naon, o niya mantinabangon, o ang babae nagatuong nga siya o guwa na gilain, gibati mga kaigsunan. Muna yung maka-stimulate siyang pagkababae mga kaigsunan. Nga kini sa bana mga kaigsunan, ang mong asawa di na siya dalo. Kung mangayo ka, mangginatago na ang babae. Pero kung arang ka dito, sakit ka manulti, wa kay alam, ang imong asawa mahimong dalo. Wala. Stock hoarding. Mura nagkaroon na kag-display sa alkohol. Wala na alkohol. Gitago ng alkohol. Wana na yung Gipang na. Ang asawa kung dili padanggaon sa asawa dalo niya nang butanga mangayo ka di siya manghatag. Ngano man kay ang babay may stimulate ang iyang pagkababay pinagis pagpalangga sa gugma unsang iyang gibati. Morito sa lalaki nga ng mao si David usab. Si David mga kaeksyonan lahi. Mahagit ang iyang kaugalingon unsa ang iyang nakita kay nakakita man siya mayuhon mo ng murag, gihilantan siya 50 ang temperatura, mga kaigsunan. Ayaw gimog kalimot si David, dili membro sa grupo sa LGBT. Straight man, kini siya. Straight, straight. Bos sa mga kaigsunan, sa nagtanaw si David sa mga talanawang sa babae, nadutlan siya sa iyang kaluyahon sa unod nun panginahanglan nga nakita niya si Bathsheba. Ani ang duha ka katarungan ngano nga si David natandog eh ang pagkalalaki sa nakita niya kay si Bathsheba. Duha ang katarungan. Ang akong gamiton kini mo nang gitawag division of clauses and phrases. Atong putul putolon ang sentence. One mga kaigsoonan. Tanawa ha? One. Nagayon ang kasulatan, open ang close quotation. The woman was beautiful. Bala ang kasulatan mo naging on. Subisan pa man minyo siya. Tungod kay dili pa siya minupusal. Ha? So ang nakita ni David, nakapahagit. Gawas kung ang nanghugas dito lula, dili na mahagit sa David, lud una si David magtanaw. Pero si Batsiba batanon, og nagingin ang balang kasulatan, The woman was beautiful, mga kaigsunan. Busa ang mata ni David na stimulate mga kaigsunan. Ikaduha nga katarungan, nganong si David was stimulated, mga kaigsunan. Nagiyong balang kasulatan. And she was, open and close quotation, washing herself. Washing herself. Akong balikon. Wala ni manghugas nga. BTS lagi hugasan. Wani ni hugas nga ilok ra Wani Wa ni manghilam os lang. No. This is for feminine hygiene. Ha? Huh? Kaisa sa Hebrew nga pulong kanang washing, gikan sa Hebrew nga pulong rawchat. Nga kung tibuklawas ang girachat, ang hubad niya na is kaligo, bath. Apan kung porsyon lang siyang lawas ang iyang gihugasan, ang ratsat gitawag ka washing so mga kaigsoonan nahagit si David guapa ug unya nag -washing. kung karwas unta ang nakita ni David eh, gud na mahagit si David pero nang hugas nang hugas sa iyang pagkababay morning nahagit si David mga kaigsoonan Sa diha ngayang nakita ang iba't na divide, gitawag ni nako og emotional tubagon. Emotional tubagon, rather. Ako na explain. What is tubagon? Emotional tubagon. Ang emotional tubagon or tubagon, mga kaigsunan. Akong kita sa dictionary. Kaya ang spelling ani T O B O G G A N. Kung ato basahon nga pinili pinong tubogan? Pero akong kita sa seleksyonar is tubagon. Ang tubagon mga kaigsunan, mao ang pag-slide sa isno nga dahunog, lugsungon. Nga way break walay pugong-pugong. Morning na hitabo. Tubagon is sliding, emotional sliding ni David. Ako mong pataraon sa maong nga tubagon. Usa ka device mga kaigsunan. Nga sa lugsungon, musakay kanini ug unya makaigsonan mo slide ka mo na kita tubagon ug si David akong gi koin ang mga pulong emotional tubagon what i break kanang tubagon mga kaigsonan sa binisaya nakakita ko binisaya palwa sa lubi nga ulo nga atong gigamit nga atong gagmay pata natong itong ipa-slide sa lugsungon nga dapit. Di ba? Pwede tayong nato na ito, anak. Dahil sa iningles, anak, tubagon. Pero sa ito, palwa, mga kaigsunan. Pila ka na ito, ang gagbay pa ta. Kayo, wanay, palwa. slide na lang ta. Lubot na lang ato mga ipa-slide. Pila ka na ang nabunalan, pagulis balay. Kaya ang atong pantalon wana, buslot na ang atong sampot. Come on! Kaya Pastilan, karunig siya on, palwa sa iningles, tubagon, mga kaigsunan. O ang ibate ni David sa pagkakita niya, a beautiful woman washing herself. He felt the emotional to babble. O mga kaigsunan, midahunog, islide niya si David, wa na yung makapugong. Wa na yung makapugong. Sa diya nga nakakita siya, gipatawag niya si Bathsheba. Gipatawag niya. To shorten the story, gipahinda niya siyang palasyo. To shorten the story, in the process of time, biburos. That is emotional to begon, mga kaigsoon. Di na mapugna ang salit na dibid. Nagsunod-sunod na. Busa naghimo siyang plano. Naghimo siyang plano. Iyang e gi. Reassign ang maong bana. Ano ang emotional to begon? Ngang sala, aron matabunan, tabunan og laing sala. O kang sala nga gitabon sa sala, aron matabunan, tabunan kinigbakak. Wa na na hunong mga kaigsunan. That is in my own theological concept, I call it emotional to Waan Wa na hunong. So, nagpadalag siya sulat. O nagingon siya kang Yuraya. Yuraya, i-assign, no, si Joab. Joab, Iasayin si Raya ang bana, katong bana ni Bathsheba. Iasayin sa gubat, kanang gubat nga nagpungasi, pinatyanay na ay iasayin siya. Kaisog man nga sundalo? Ang pobre kayo sundalo, wa magkasabot sa plano. Misunod sa sugo sa hari, o namatay sa gubat. Kung imong makita mga kaigsunan, Nagsunod-sunod ang gitawag. Emotional to Nagsunod-sunod. Giasay si Uriah ang sundalo. Namatay. Pagkamatay, gikuha ang babay si Bathsheba, O kunya, iyang gimong asawa. Si David, actually, nakasala o gingunan niya. Adultery, oppression, abuse of authority, and murder. Ngunit yan sila. Pagpanapaw, pagdaog-daog, abuso sa otoridad, o pagpatay. This is the Tobagon sin. To hide and justify is to commit another sin. Nainumdum ako mga kaigsunan. Sa dito may sa Davao nga nasayin na ako ang presidente dito. Nakuha na ako ang istorya sa usan ako, kagubanan sa work nga may usa ka protestant nga pastor highly respected dako nga kongregasyon highly respected may modela may musulti usa ka panahon ni ana ang iyang asawa nga nagisura inusaras balay kay pastor Milakaw nakaplagan nga patay dito sa banyo gitrace gitrace mga kaisunan nakita nga naukadyang mga butang Kwarta na wala. So, ang theory sa mga kapulisan is plain robbery. So, nalimtan ito mga kaibsulan. One year after, naminyo among ang mong pastor. Kaya di lamang ka magkamin niyo ang nga byudo before one year. na sa balaod, sumala sa bugado nga akong ipangutana. Nay, one year ni mo sa magbyudo ka. One year nga gap. Una ka Pag minyo niya, wala ay namin niya ang matahong mga babae na dalaga na pianist sa iyang simbahan. Dito nagsugod ang suspicious kapulisan. Giyuting kay pagbalik ang kaso. Giyuting kay kay ilang theory na katong robbery na namatay ang asawa is not robbery, it's murder. Kaya nga naman nga ang ipangasawa sa pastor ang iyang mga kaubanan sa simbahan. Gitresap, gitresap. O gunya wala madugay, nadakpan ang maong suspect. O ang suspect mitogan nga dun ay siya kobanan O ang kobanan silang duha, matubang sa si kapulisan, o eventually na pressure mitugan, nga sila gisuhulan ng asawa. Wow, mga guys. That is a modern David. Can you imagine that? How horrible it is It is the sin, it is a to sin, mga kaigsunan. Gipapatay ang asawa. Kaluoy. Gipapatay aron lang maasawa ang pianis, mga kaigsunan. Oh, mga kaigsunan. Wala madugay ang mga sundalo na giasainan ni Uriah na pildi sa gubat. Daghang mga sundalong namatay. Huwag ang usanan na nga namatay, mao si Uraya. Nagpadala o mensahe si Joab ngadto sa hari kag David. Ug nagpabalo senior hari among ikasubo na pilditas gubat. Pamino mo. Gitugon ni David ang messenger og nagingon. Mabasa na nimo sa Bible og nagingon. Eng na si Joab. Dili lang mag sa atong kapildihan kay natural naman na ang espada mo patay sa laing na gunitong espada. Buti pasabot, sa dahil lang na kung na'y namatay, natural na na. Kaya alang kang David, bahala ko sa katrupa ang mamatay, basta apil si Uriah. That's it. So, niini nga punto, ang kapildihan sa iyang mga sundalo, iyang kalipay kay si Uriah, apil sa kamatayon. Pagkangilad, mga kaigsuran. Pagkangilad. So, akong ipamalandong, contextually, there was